Ang atong tubag sa Salmo ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Unsa man ni siya, present or future? Unsay tense ani niya? Present or future tense? Mosinggit unta. Future? Usa ni siya ka future. Pangandoy. Sa inyong paminaw, gikuan man gi pangandoy man wap agani matao si Kristo. Sa inyong paminaw, natuman o natuman na nakabuot na nga ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Kamo unsa man mo kabahin mo sa kalibutan o dili? Kada adlaw unsa inyong gisinggit, kalipay o panghupaw? Daghan kayrong mga ginikanan igbuntag palandan. Ay, hupaw na nganuan. Tan-aos mga anak, porting tapulana. Lingi ispalibot, porting hugawa. Di apay banang gahago kay porting hubuga. Igtan-aos bugasan, kagulkol na. Unsao man ana. Di apay mga ugangan, siging libak, may kayong pamatyon. Manghupaw ambot ka ning pare, di ba ka ni manghupaw? Ing panghupaw, sus, gamayag halin sa slat. Kanus apat ang makasugod anig tukod sa atong kumbinto. Nga, 3,357 slots pa maning nahalin sa DOPS. Pero kung naatay Ginoo, moingon kita, salamat Lord, na anay 3,357 nga halin nga slots. Di ba? Ato din pakpakan. Di ta manghupaw. Siyunan ka ng 3,357 atong halin. Nya napagid ako kayong igbabaligya, 50,643 pa. Abunda kay ta sa supply sa slots. Ang ako narong tawag sa mga kanabitang sigig palit og slot, gitawag na nako silag mga slotters. Inga rin, kay dito inigpa-picture, baka nang inighuman akong misa, dinhir mas ato, may magpa-picture din didma makay ko ninyo. Pero ato ko magmisa sa laing mga parokya, laing mga lugar, ighuman ginas misa, hugop gina. Ingon din na sila, pwede sigong palit og slot, dire mga slotters, dire mo. Kadang mga dili slotters, paawahi mo. Karing mga slotters, unahon tani. Kanus amanta mahimong malipayon nga tinud-anay. Matod pa ni Kristo, ang mutuo kanako, dili na gyud gutumon, dili na gyud uhawon. Kanabitang basic need nato, matubag. Og matubag gani ang atong basic need or needs, makasinggit kita sa kalipay. Nya si Kristo kay nahibaw mag-unsay atong basic needs. Kagutom o kauhaw, kinahanglang tagbaon. Kagutom nga lawasnon, kauhaw nga lawasnon, o kagutom nga espirituhanon, or kagutom nga, or kauhaw nga espirituhanon. Duha baya ang atong gipakaon, ang atong lawas o ang atong kalag? Kumusta marong inyong lawas? Wa gigutom? Sakto mos kaon? Mailhan mo nga lawas din sakto kaon hinoon kay. Tumpi-tumpi mang bilbil din. Pero kaning sakto mos kuan, wa mo ma-dehydrate, sakto mos pag-inom og tubig. Kanara ba kunong kuwang inom og tubig, mag-UTI. Anang tambal sa UTI, sa una na UTI ko. Ingong doktor, tambal ani pader, inom gyud tubig, 10 minos, 2 ka galon kada adlaw, pastila lagi. Hinoon 3 ka adlaw, wa na, nawa siya. Pero
pastang sa muka sa sige mura na tagtuburan sa tubig ba. Sige yung inom, hotdagin ng 2 ka galon. Kay ang tubig makawagtang rin na sa atong UTI. Siya, di lang tika taga-tambal, o mas na itambal ng klaro, kuha na lang, inom lang tubig. Nakupastilan do, sige tanig pangi, inig pangi, imni na sa 2 ka baso, inig magpangi, imni na sa 2 ka baso, niya sige pangi, sige inom 2 ka baso, musobra hapit mabuto sa kabaril, di bitaw. Ang tubig, importante po na, wa na tayo tubig, pawa na kita'y kalipay. Mao na, si Kristo ni presentar siyang kaugalingon, ako mao ang tinuod nga pan, tuo lang mo nako, di na gid mo uhawon, di na mo gutomon, muna ang tinuod nga makasinggit og kalipay sa tibuok kalibutan, maura gyud ang nagsunod sa Ginoo, ang nituo ni Kristo. Wa kita motuo ni Kristo, di kita magsunod sa Ginoo, bisag unsa kadaghana sa atong nakabot nga mga kalampusan sa kinabuhi nianing kalibutana, wa gyud tay bation nga kalipay. Ambot ang ato mga politicians karon ba karon mga adlaw, unsa kay gasinggit ba ka sila sa kalipay, no? Ha? Kung tanaw nako angayan gid silang mosinggit og kalipay ngano man siya nang kay nakagasto sila tagpila ka milyon, tagpila ka bilyon, kadakuan ang kwarta, ha? No. Sakto ba ko? Sato pa, blessed kay sila. Og nituo lang gid sila ba nga ang Ginoo mo ay naghatag sa tanan. Nakagasto gud sila ingon ana, ya naka-organize sila mga rally nga nindot kaayo, daghan kay manambong, madinhi man sa barangay or mahimo mas munisipyo or sa lungsod or sa probinsya. Daghan kay sila mga tao nga magsigi og tambong sa ilang mga rally, kanindot ana. Lipay mga ko dinhi nga manimba kada adlaw. Balik-balik lang naong ba? Di na hapit mo hogs kolekta. Kaya sige lang sa balik-balik, naugha na ba? Naugha na. Pero, og mo to, lagi ta Ginoo. Ay kamo, sige magimog hogs kolekta, nahotdan mo. Tanawa ng mga way hogs kolekta, di ba? Inigingon ni mo, pautang nga tag kwarta diha dahil sa way kwarta. Gidayo na. Sa to pa, hurot yang kwarta, pero kamo ingnon, dahil, pabaylo ata diya kwarta, pilaman, mo giuna din pangutana. Basta nagtuo ka Ginoo, di kamo ingon, way kwarta. Ang una gini mong isulti, pilaman. Inigingon, 10,000 unta, Di, wa ko 10,000, di ako 10 pesos. Hata, at least, dangi mong panginahanglan, gamay na lang. Padagod na ako, God, palit mong slot. Kanang mga way Ginoo silang kasing-kasing, moingon na, way kwarta, sige, baligyan ng slot, para rin na siya diyang parokya. Dako dyo kayo mong sayo pa na. Moingon mo, para rin na siyang parokya. Sigtukod ang mga building. Maana mo no, ang uban. Pero kamo din yung nanimbawa mo, anak. Dako ninyong kalipay nga mo palit mo, no? Hasta niya ito mga online parishioners, dako na lang kalipay. Pero ang kanang uban nga nagtanaw las layo, sige mo lang siya panukod, kadagko na iya mga gasto, Sus, makakita pa lang mo sa mga dagko kayong establishments, sama ng Kapitolyo, sama na mga dagko kayong mga gipanghimo at tumog Japan, Singapore, at tumog mga dagkong nasod, pagkadagkuas mga building, at tumog Dubai, pastan tagasas mga building, di ba? Gigastuhan ng kwarta, nganong ila man ang gigastuhan? Tubag. Kanang ato mga karsada, porting dagkuan na karon, lapad na kayo. Ngahapon, ngadto ko sa Kawayan, Dalagit. Dagko na kayo mga daan ba? Sige yung trabaho. Wa na gigastuhin. Gigastuhan na, ngano man. Para pagarbo, dili para kaayuhan. Ang atong makita, kada gid nato hatag para sa katilingban, para sa kaayuhan. Ang tao nga maghimog maayo,
malipayon. Ang tao nga maghimog dautan, kusmuron ginagnaw. Nya kay si Kristo man mao ang pinakamaayo sa tanan, ug mosunod ta niya, mahimo sang maayo ang atong kinabuhi. Malipayon ta kanunay. Nya kinsa man ning mga tawhana nga dili uhawon ang motuo ni Kristo. Tan-awa ra gud ang mga apostoles nga nituo ni Kristo, gikalagutan sila. Si Saulo, si San Pablo man si Saulo ba? Si Saulo mo'y unang nagpatay o kauban sa nagpatay, kay siya may niuyon, kay mura man ni siya young officer. Niuyon, siya ni himog pag-uyon, ni pirma ba? Nga patyan ni Esteban ang magtotoo. Kung atong balikan o giun sa pagpatay si Esteban, giun sa man to, gibato hangtod namatay. Samtang gibato si Esteban, niingon siya, tanawa, naabli ang langit, nakita nako ang anak sa Dios nga naglingkod sa tuos amahan. Samtang gibato siya ba? Kita siya Ginoo. Nga naman, kaya ngiyang kasing-kasing puno man sa kaayo. Wa may dautan. Kita siya Ginoo. Kana mga asawa nga buotan kayo. Nya makabana nag-animal kay istanan. Nya kulataho na. Makakita na Ginoo. Labi nag mga buslot na dining yang agtang sa kulata, mga gisi na, iparok pag yun, ana, kita na Ginoo. No, inikuyap, ana, kakita na, magkuha na siya. Mura na siya tuas langit. At least tingin ninyo, huwag digin mo mo to. Imposible na pa diroy, kasakit, ana, kulatahon ka, o lagi, kung mag-imagine ka nga, wa kay Ginoo, pero na kay Ginoo, kita jud kaniya bisan pagdihas taliwala si San kanides Lorenzo Ruiz. Ay man to Lorenzo Ruiz. Awa na dai dinhi atong gibutan ato sambag. Unya unsa may yang nakita samtang gitorture siya. Kita sa siya sa Ginoo. Motong niingon siya bisan tagaan pa kog 1,000 ka kinabuhi. Sige ra jud kog balik-balik ani kay nga naman kakita man kog Ginoo. Nya kalipay ang bation. Si Felipe kaning gisgutan sa unang pagbasa, matud pa diri si San Pablo o si Saulo, sige naglutos nagkatibulaag ang mga disciples, pero nagkatibulaag sila nangadto sa lain-laing lugar kay milikay dito sa Jerusalem, nagdala og unsa man kahadlok o kalipay. Ngano siguro mo? Nagdalag kahadlok o kalipay? Ambot karon taga Ukraine, giatake man sila sa nang gubat nya, namakwit man na sila. Unsa kay gidala ni silang kasing-kasing, kahadlok o kalipay? Mura sa mong nakaadto da. Kung kita naatay Ginoo, bisag asa patay ibutan, di kita magdalag kahadlok sa atong kasing-kasing kalipay. Muna si Felipe, gihisgutan diri, napunta in town siya ngadto sa Samaria, pero pag abot niya sa Samaria, dito sa usa ka syudad, nagsangyaw siya sa kalipay nga naa niya, ug matod pa diri, busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Siya nga gilutos, siya nga nawad-an og pamilya, siya nga nawad-an og balay, nagpanglingi pagyod kay naa ang mga naglutos kaniya, naghatag og kalipay sa mga taong wa lutusan. Pagka-imposible unta, no? Mao na makasinggit Dios kalipay ang tibok kalibutan basta naay Ginoo, basta mutuo Ginoo, kay ang dad-on di ay aning mga tawhana kalipay. Lingi ana imong tupad be. Ingnaon say daan mo ron. Kabalaka o kalipay. Sige, pangutan ako nun. Ang saroy na adya sa inyong kasing-kasing. Inigabot ninyo dito sa inyong balay. Unsay dad-on ninyo gikan din ipadong sa inyong balay. Kasuko o kalipay. Unyaro wa pa to mamangon dito mga buang-buang dagko. Di mo magyaw-yaw. Ay, bantay ha. O nga ro gigabot nimo dito natog pa imong bana, nibagting ang cellphone imong gibasa, uy ang kabit man di ay niingon morning be.
Wikyo na. Anya og mabasa na nimo unsa man? Unsa may imong ihatag sa imong bana? Ha? Oda tanawa. Og maingon ka, masuko ko pa diri. Awa day ka magdahag kalipay. Nagdaday ka kasoko. Mao na imong ihatag dito ng imong bana. Way pratong akong na gi-counseling ba pagbasa gid sa asawa kay ang bana ba naligo. Nya padung na ra ba sila sa ilang silver anniversary? Ligo ang bana ba? Di ang iya sang anak nga 9-year-old nagkalingaw sa abli-abli sa cellphone kay kanang bata mga batanon basta kahikap nag cellphone kuto-kuto man lang ng kamot anang pangabli. Sus nakaabli mag mga ng communication ba sa usa ka babae sweet man kaayo nakakaon na ka ana ba di pakus elevator padong pakus kantin siya amping ha palit kag isda patis bukog kay basig mabukog ka ana ba sweet ka kasulay mo anak mo mga asawa giingnan mo sa inyong bana dai amping ana ha mabukog niya ka na anak ka nakasuway mo ana wow oy ini kabukog ni patakam sa kaglamoy di kasaba na noon ka pero kato sweet kayo sus gitawag ko mami look at this ayang bana to ligo katakanta taw yang bana ligo dito so katano unsa pa dia makita day sige yung kab-kab ang kaning bata iyang tan-awon ang gisend tan-awon sa niya ang reply ana sus iyang gipang tanap paggawa sa iyang bana tagoy-tagoy pa intahon gikan sa siyawir tamparoson bitag ditso da sa cellphone sus grabe hapit sila magpinatyanay kaya nga naman ang da sa iyang kasing-kasing isip asawa kasuko garbo ana kay kalipay pa to moingon gito siya hala no may gidning mo share og joy ang akong bana. Lagi na siya. Inigawas to. Uy, congratulations. Daghan ikagishiringan na nindot kay kamudag text. Sinan ka? Imo gud siyang ingnon nga hinay ha, mabukog ka. Nindot. Ay, be. Ayun na ako na ninyo. Kinsa ra may makasulti ni ini? Nga kamaong muamping sa iyang kaaway, kamaong mulipay sa iyang kaaway, ang nagsunod ragid ni Kristo. Kay si Kristo bisag gilansang na sa cross, ang iya gyapong gilitok, amahan ko, pasaylua sila, kay wa masayod sa ilang gibuhat. Kalipay gyapo iyang gihatag. Di ba? Muna ang mosunod ni Kristo makasinggit yun, nga ang tibuok kalibutan, mosinggit unta sa kalipay. Nga naman, pangandoy kini sa mga tao nga nagdala og Ginoo. Kanabang mga tao nga makaingon kaila pa lang mos Ginoo, nagsunod pa lang mos Ginoo, malipayon gyud kaayo mo. Nay mangutanan ako diri padre giunsa man nimo nga dali ra man kaayo. Simple ra kay kong tubag saman. Sunod lang tas Ginoo. Padir nganong gamay pa man ni ang slat nga nahalin. Way nagsunod sa Ginoo. Ginay manindog na tayo.